kwan, HL1 family. Happy lang family. Happy lang. Happy. Sabi, online po muna kayo saglit. Ano din? Meeting. Ay, na-treasure. Sige, mag-po at treasure. Ulat ako sa treasure, please. I wanna feel your love is real, so just Hello, please test. me. Nah, mautdan ko ang treasure na. Lord, please, pasudlan ako sa game. Going live in 3, 2, 1. This is also low back. Ang mga what? Power bank? We're live, everybody. I think we're live. We are live, everybody. Hey, everybody, this is your host. Are we sure that it's playing like I'm gonna play it? Hey, everybody, is your. Play something. Are we sure that it's playing like very good? Hey, everybody, is your. Play something. Wala pa rin. Okay. Share. Copy link. Share. Copy link. Dangos kay ko ba no? I wish like I don't know what to say. No, you just embrace it. Dangos kay ko ba no? I wish Embrace the dangas. No, you just embrace it. Embrace the dangas. sure. No, you just Dakota Fanning. No, not Dakota Fanning. Dakota Johnson, is dangas. And she covers it with her curtain bangs. Dakota Johnson, Who else is dangas? Siya lang akong naibalaan nga dangas.
Dahil lang ha. Okay, switching to Dili Ni Advice. At followers. At at followers. Dili lagi. Ay dara. Send. Alright. Anong naibulak sa tunga? Design lang, good. Ge! You don't wanna throw it all away. Did you title this as episode 40? Like on the post. Okay. You might be bugging on the first day. What about the next day? What's that song again? Because if at first you don't succeed, First you don't succeed. dust it off and try again. Dust yourself off and try again, try again. Because if at first you don't succeed, First you don't succeed. Hala na nag-video kay silingan, yaw words. Patay, madunggan ninyo. Unta dili madunggan, buanga ni lain na aning silingan na. Uy, di man mo cooperate. guys, Happy Lunar New Year. i-report sa gunan ninyo silingan ninyo. Tawagig 911 B. Alas 6 na sa gabi eh. Sige na. Ay, Let's start recording. taga-isa daw nag-link ni si Tolets dito sa kuan baka tong Happy Lunar New Year na post. Sure. Taga-isa post sa live. Sure. Taga ba? Oh, plaster na ko. Ano plaster na ka? Look. Sana all. Just wait. Just wait. Ako kuhaon ng live. Share to pages groups. Oh. Samo ka ani oy sumuadto pa ko sa cross post to more pages. Why can't I copy the link? Why doesn't Facebook give me the link? Sumuadto pa ko dere para manguhag link ana. Nya mo ana pa ko. Korekong. Nya copy link. Just rain down on me. Tadadadag, tadadadadag. Unsa man doon ang drum beat intro? Tadadadag, tadadadadag. Ding, ding, ding.
Ting ning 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 ning. Daw. Guys. Guys, you keep running up and down the stairs. We're not running, we're walking. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hey guys, we're live, but please wait cuz we are not yet recording. I'm waiting for my co-host to finish. What is you doing? Getting rid of the weight lang. Okay. Give a blow by blow update. And here I am. I am going to move my OBS here on one side and my notes here on the other side. Guys, no shouting ha. Hala, oy. Guys, inganin yung anak, guys. Please confirm. Wow. I wanna rock with you. Are we starting? Night, dance you. Guys. You can play, you can go up and down the stairs, but please be quiet because we're recording. We're actually live now. Mom, it's Mom! Sungugan lagi inyong mga anak, guys. Sungugan. Ay. Di ba kasagaran ang parents ang manungog sa anak? Ako lagi ang ginasungog sa akong mga anak, guys. Nagbago na ang panahon ron. Gani, no? Lain lagi sila. I'm waiting for my co-host to finish. Like, I'm ready. Like, 1 hour ago. Are we starting? Okay, go. Yes, hello mga kaibigan. Mag-intro na ko. Dugaya ninyo. Saba ka sila, oh? guys, with the plates, guys. With the plates. Noise. We're live. Saba dong. Hi, put. Stay away from the tripod. Please. Have mercy. Stay Lord, away have from mercy. the tripod. Hala, sungugan kayo yung mga anak. Put, Hala, no. Ay, di na may makasugod ani, guys. Di dyan may kasugod ani Put. record. Put. It's very fragile. One touch and it's gonna fall. Oh my Ay, goodness. Guys, sungugan po din yung anak, guys. Awa, Debbie. Ito ka. Ay, ignore na lang na mo gara. Sige na, go. You're listening to Dili... Unsa, magsugod na ko. Sige, go. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode sometimes. Maski wala mo na ngayo. Hello. Yes, hello everybody. Hello mga kaibigan. Hello, i-shout out tayo ng mga nag-donate. Please. I-shout out na to si Yayo sa pag-donate. Clap. Asa man ang clap na ako? Nakalimutan ko. Tama ba ni? Ana. Yay. Yes. Hello. Usabi. Thank Magpasalamat ta kang Yayo. Oo, consistently from the start until now. He's donating every month to our cause. What Salamat cause? We kayo. don't know. Ang cause kay maghatag og kalipay sa mga tao. Nga wala kaayo na lipay sa ato. Nganong dili man sila malipay sa ato ah? Naman sila naay nag 1 star ha sa Spotify mo to siya. Uy, malay nimo basig 4 stars ra di ay na kanang happy ko sa ila ha, pero dili kaayo ko happy sa ila kay panagsara sila mag-upload. Ayaw paminaw. I'm not asking for your Dili mo, charot lang. dili friends na gyapon na to na mga 4 star. Makita ba kung kinsa ang mga individual dili no?
Dili. Dili makita. May gani kay dili makitaan kay kung makitaan ako, Stock. i-stock tapos magimo og dami ako tapos ipang-rate na ko imong business pud og 1 star. Dili Mal. Pwede jud kayo ba no? Pwede Dili, kayo. ay. Guys, Dili, pwede ko ay. mo patong og tiil. Okay, go. Kay nag-announce baya ka last episode nga tanggalon na nga ibutang lang nato atong mga mic dari sa sinina pero bati man og tingog oy. Gani, ang last episode na to, it was so horrible. The audio quality is horrible. Yeah. Dili ko ganahan. So, ibalik na mo ang luwag na kuan, na moment. Ibalik ang mic sa luwag kay nabi atay luwag gihapon last Ay, time. oo. Pero gibalik lang ang mic sa luwag. Okay, fine. Salamat kaayo. Salamat kayayo. Yay! Thank you! Unya, shoutout ta sa mga Uy, si nag-comment. Ter Blanc po nag-donate. Uy! Ay, nag-donate. Wala ko na-update. Salamat, Kang Ter. Palakpaki! Tugaya, uy! Kadali lang, usab man na. Usabon di ay. Salamat pod, Kang Ter Blank. Asa man ang clap? Salamat pod, Kang Ter Blank. Yay! Yay! Salamat kaayo. Salamat, Kang Ter Blank, sa pagsuporta, sa pagpadayon, sa pagsuporta sa ato ang misyon nga maghatag og kalipay sa mga tao. Amen. Bisan nga gamay ra gud, ay dili man sila gamay ra daghana oy. Pero kanang unta managhan pa mo no kay para ma-bright na tanan ta kay maka-bright din ang atong podcast. Guys, among pangarap gud no kay mixer and a professional boom mic. Abi na ko ang pangarap kay mixer ba ka na mixer na gathering ba? No, a mixer for the audio, like the hardware that you put the mics on there and then have like a lever or a slider to adjust the levels and stuff. Oh, pohon makuha nato na ato ang mga gusto, maingon sa yuta, maingon sa langit. Amen. Thank you everybody. Di mag-shoutout tabi dirita sa Spotify. Oh, naadit yung mga comments sa Spotify. Magpasalamat ko kang AJ Poon. Oh. Ay, AJ Blank. AJ Blank. Magpasalamat ta kay AJ Blank. Unsa din ang comment? 40th subscriber daw nato siya sa YouTube. Oh, thank you so much. Asa ang clap? Ana siya, I've got a baby on the way and I need to brush up on my Bisaya. Oh, congratulations, for Congratulations. the baby on the way. Yes. Baby, you go on the way na. Sa daw to. Dili yung baby kung, di ba ang mga buntis, sometimes they're advised to listen to Mozart. Ay, uno. Oo, then some of them, like, they sing lullabies or sing a nursery rhymes to their Oh. babies even though they're not born yet. Oh, napastiyan. Oh. Oh. Pero kani si AJ, nagapamino siya og dili ni advice para sa iyang baby. Hala ka tama gyud kay na imong Hala, desisyon. AJ ang imong anak, bright jud no. Mo bright Mo gyud bright jud na. Tanawa ra akong agtang. Tanawa. Tanawa mong agtang. Kung dili pa ni bright, unsa na lang. Na. Grabe no. Gwapa na gani bright pag yun. Gani no. Asa gud ka mangita ana. Tapos empath pa. Oh, tama Oo. jud ka. Pero slide lang, slide. Okay. Salamat kaayo sa atong 40th subscriber. Unya magpa-shoutout po ni si Aya Blank. Mali na po. Hapit ko na mali na po og mention sa last name. Oo. Illuminati daw lagi si Beyonce, ingon si Aya Blank. Mauna, magapasalamat sa iyaha ang mga celebrity sa awards shows. Kay, Dalang, sigo. kung dili magpasalamat, targeton. Oo. Mauna magpasalamat. Oo. Mauna, thank you Beyonce. Oh, thank you Beyonce kay para dili siya mamatay. Ang dili mag-thank you. Oh, para diri ma-target. Opo. Oo. Kung magpasalamat ka, kuan na ka, safe. Oo, safe ka. Oh, ana man na. Mo na ang imuhang shield. Mm. Oo, sige go. Unya, isa pa ka shout out dinhi kang Tulits Blank. Oo, tulits blank. Wala salamat Tulits Blank. Ikaw ba ni gihapon kay pareha lagi dungan lagi mo nagkuan, dungan lagi mo
subscribe sa YouTube. Ingon si Tulits, nag-subscribe na po daw siya sa YouTube. Nya si AJ Blank, nag-subscribe na po siya sa YouTube. Pero si Tulits lalaki, so buntis si Tulits. Congratulations! It's a miracle. Congratulations! Galing, no? Oh. Amazing ka ayo si Tulits, kinabuntis. Ay, pero basig dili siya, ikaw nag-assume na pug ka. Huwag yung kay batasan. Sige lang, good. Ano man ang mga conspiracy theory man na to na iisang tao si AJ at si Tulits. Wait, tayo sana tayo nag-comment. Oh, Ay, kinsa man na, be? si Tomsky K. Hello! Hulat sa babasahas ako ba? Hello! Ana jud yang pagka-type diri. Hello! Ana ang tone. Ingana ang tone. Hello! Kaapas ra gyud ko sa live ninyo. Uy, hi po from Germany. Oh, thank you so much. Unsa na ilang language? Mag-German unta ko ba? 9. More! More na pala ako. 9. Amot! Dili na lang ko. Basing Ay, mamali ko. Dili na lang ko. Nakoy naibalaan na German song. Ano man? Kaya di ba natay silingan sa una, Ay, bata hala, uno. niya, ayun lang mga naka-German. Ala, Bali uno. nakasawag Pinay ihang ang German na guy. Then magbakasyon sila, usay mo abot po dito. Uno. Itong mga gwapa kay nga babae. Uno. Oo. Yeah, permintin ako siya pakantahon og German songs. Oh. Mahilig sa music lover jud ko sa una pa no. Pakanta-kantahon ako siya. Oh, Yeah, unsa yung kanta? Ito to. Ma-memorize mo ako siya gamay. Ano to? Aleman... patay. Uy, ayoko i-cancel, please. There's that. Alemanye... Alemanye and Shimin of the Sea. Muna. Siguro. Basta, i-confirm na lang. Guten Morgen. Ay, mo din na Guten Morgen. Dili, uy, wala ka kabulong sa meaning. Ano, nag-assume ka. Feeling Ningon ako- lang siya Guten Morgen. pero Feeling wala ka ako, kabulong. good evening. Ambot lang ha, nag-assume ako. Good morning na siya. Okay, ang Morgan, murag morning. Nagpataka rami, Tomsky. Nagpataka rami. hello. Thank you. Hala, pareha mo. Tomsky, Kai kano, dili Kay. Kay Kring Kai man siya. Hala, parehata og apelido. Oo. Hala, nag-mention ni mo yung apelido. Dapat blank mo yan na siya. Ay, sabon sa recording, itanggalon na ang imuhang apelido. Ikat na siya. Hala, thank you so much, Tomsky, sa pagpaminaw na to. Yes. Thank you so much. So, ano ni siya, guys? Unsa man? Ang atong topic para karong ang adlaw, Oo. kay kana i-mention na to, mag-uluhan na ta. Sige, go. Napabatay shout out. Kring, asa man ang uluhan diri sa imong document? 40. Nade. Okay. Pwede na ko? Ready na ka? Oh. Okay. Sa uluhan sa atong nagdilaab nga mga balita. American singer nga si Aaliyah gihimuan og special edition nga Barbie doll. Walay isa ka oras na sold out. TikTok giban sa US. Wala ra sa kaadlaw, gibalik na pod. Daghan na pag wala ray isa ka oras isa ka adlaw diri nga topics. Si Didi napod. Nasuya ko no kang Luigi Mangione. Kay mas popular ko no si Luigi sa sulod sa prisuhan siya na nilos. Mo ba? Mao ba? Og usa ka Grab driver Agoy. gireklamo og sexual harassment sa iyang pasahero. Kring i-end ang imong kuan. Amo na ko moingon pa kag kini og gubanta. Okay. Gihulat na ko niya. Sige. Ayaw na. Okay. Sige. Okay. Ang first uluhan ko no nato kay American singer nga si Aaliyah gihimuan og special edition nga Barbie doll. Wala isa ka oras, sold out. Oy, kadali lang. Una sa tanan. Una sa tanan, birthday naman ko daw dapat ni Aaliyah karon 46 years old na dapat siya. Dili karong adlaw ha. Pero Atong pag-release. Okay. Happy birthday Aaliyah. Oh, happy birthday. Para masayod ang tanan kinsa si Aaliyah. Sample. Nauna ko. Ikaw ray sample kay kanang Lain na pud uy. Unsa man ato i-sample? Kuan kanang tong i-sample kay katulad because I really need somebody, tell me you're that somebody.
'Cause I really need somebody. Tell me you're that somebody. Oh, is it my goal? Is it your goal? Sometimes I'm good at good. Right now I'm not enough. Say yes to saying no. 'Cause I really need somebody. Tell me you're that somebody. O, kabalo na mo ka Aliyah. Wala gyapon. Unsa pa isa? Una pa tay comment. Oh, si Wilmar Blank. Oh, hello, Wilmar Blaine. Ano siya, first time ka-join sa live ninyo. Mas action day ang uluhan pag live. Wala action dyan. Oh! Oh! Oo, tinuod na siya. Kulang na lang si Coco Martin. Ayaw mo katawa, guys. Ayaw mo katawa. Sa mukha, uy! Cornea, uy! Cringy. Dili bitaw. Welcome, Wilmar, sa atong sa imuhang first time sa pag-experience sa amuang live. Lahi ra jud ba ya? Oh, lahira, Jod. Kay ang sa Spotify daghan og cut na dito. Daghan ang mga natangtang. Ipangtanggal ako ang mga ang mga walay pulos. Oh, pati apelyido ni Tomski, taud-taud na sa Spotify dito, mawala na dito. Diri na mention pa to na. Uy, kadili lang nakalimot ko si Eden Blank ba? Ano di? Gina-share ba yun niya ato mga episode? Gani no? Makaingon ako Eden. Mahimuot ko. Di ba? Mahimuot ko. Kay nalipay ta. Oh. Oo. Gina-share dyan niya atong episode pag mag-post ta sa Facebook sa atong episode, gina-share niya sa iyang wall. Oh. Oo. Spreading Diba? the word, spreading the word. Proud siya nga naminaw siya Dili Ni Advice. Oh, dili siya guilty pleasure. Oh. Siya shameless plug siya. Oh, shameless plug. Okay, thank you so much. Thank you so much. Unya nag-joke ba na siya? Sa daw yung gingon? Sa katong last na to nga episode. Sa daw? Imong mama mag-share og episode. Ay, unsa to yung gingon? Nagbuhat-buhat ra pag ko. Unsa ganito Pataka imong ra siya. gingon? Pataka ra siya guys, tanawa. Nagbulato Ano na siya? siya. Ratulog. Imong mama mag-share og post sa DNA. Ano yung joke? Then, ang imong joke, kailangan din siya need og explanation. Kaya i-explain ako. Kaya ang title sa episode na to nga episode last time, kay ganahan din mo mamina og mga mama. Mo to yung gi-replyan. Imong mama mag-share og post sa DNA. Di, kuan maguna siya Pinoy joke, manggunang mo yung kay imong mama. Oh, imong mama. Actually, pangalan ako na sa game. Ay, uno. Akong username sa game kay Your Mom. Oh. Your Mom. Oh. Pero anyway, balik ta kang Aliyah. Oh, si Aliyah. Kailan na mo ka Aliyah? Oh. Kabalo na mo na namatay na siya, wa pa. Basig, wala sila kabalo. Gani no, kay mga bata pa ba ta atong nga time basig na. Agbayra na siya namatay, guys. Dugay na siya namatay. So, in celebration of her birthday, gibuhatan siya sa Barbie Corporation, Barbie Company. Mattel Corporation. Mattel Corporation og Barbie nga figure. Oh. Oo. Wala isa ka oras sa sold out. Oh. Oo. Sikat kayo na siya, be. Ingana siya kadakog impact sa mga millennials. Millennials ang nakahurot ato, sure ko. Oh, Nanay sure mo ko. palit Gen Z nga Aliyah nga Barbie. Wa man na sa kaila. Wa po'y kwarta ang Gen Z, guys. Ay, Ang okay. millennial, na may kwarta, na sila sa mga 30s, 40s. Nanarbaho naman ang mga millennial. Naikapalit og Barbie. Mm. Oh. Pero kumpiyansa ka, ang Gen Z ron, dagan kay work from home. Ay uno. Oh. Pero wala kailang Aliyah. Wa na sila kaila ka. Pero basig da ay naay mga nakaila kang Aliyah kay naabi ay mga old souls. Pod basin di ay malay nimo. Naisikat kayo nga kanta si Aliyah nga gi-cover ni Nina. Unsa man na? At your best? Oh, at your best. Ah. Not your best. You are love. You're a positive, motivating force within my life. Should you ever need to feel alright, let me know. Let me know. Moto. So, I miss it. Yeah. Magpatugtog ko niya. Anyway. Sikat kay na si Aliyah sa una. Si Aliyah. Si Si Aliyah. Aliyah sa una, guys. Kung buhi pa si Aliyah ron, Beyonce level na siya. Kung buhi si Aliyah, wala. Diyan siguro Wala si na Beyonce siguro, no? Feeling na ko. Wow. Kung buhi si Aliyah, wala si Na si Beyonce, pero dili ing ana og level sa celebrity level niya ba dili ing ana ka kuan. Hala, masuko ang mga bae! Hay, hala ka, uy! Take it back! Take it back! Thank you, Beyonce. Di ko mag-sorry. Thank you. Pero Beyonce, I'm not gonna speak up for her na lang. Beyonce, I love you. Hala,
Beyonce, you know I love you. Bala ka. Beyonce, you know I don't care about nothing. Okay. But you, Okay. love you. O sunod, ay, imuha maning uluhan, TikTok giban sa US. Oh, sige go. TikTok, giban sa US. Katong Pila ka oras? 12 hours. 12 hours? Oh. Kay gibalik kay kuya ko po na alamag mo anak. Kay ano ni siya ang TikTok giban sa US. Nag-open og app, nag-open og TikTok app ang mga tao. Unya na sila pop up. TikTok is disabled. Moto nagkayagaw ang mga tao sa US. Asa akong TikTok need ko mag-open? Ana. Oh, ana mura ka na imagine good na nga sunog. Kanang SpongeBob nga meme ba Ah, kana nga sunog ang mga Ano, Ana. wiggly hands na sila tanan. Oo. Oo, sige. Ana. Ana. Okay, go. Tapos, Di ba si Trump man ang nagkuan na nag, nagpaban aw sa nga na daw. TikTok? Unsa may tuyo niya? Kay gusto nila ibaligya ang part sa TikTok sa US. Paliton nila ang part sa TikTok. Sa Amerika ba? Bali, ilang angkonon ang US location of TikTok. Siguro, oo. Kisay mo angkon, gobyerno? Dili, mga private companies, mga Mark Zuckerberg, mga Elon Musk, Sige, or maybe the government. Unya Ano, mo, unya. Ngano? Nya, dili man mo sugot TikTok. Ibanta mo. Trump na siguro. Okay. Moto, Ngano nabalik? Wala like 12, ambot lang, wala 12 hours. Kay gipardo ni Trump. Ang iyang ban. Gipardo Niya iyang sariling ban. Oh, yung sariling ban. Okay. Ang pop-up, na ay mga users who reported that the pop-up said, thanks to Mr. Trump, murag ana. Murag petty. Petty ang notification. Nga disabled ang pag open sa app, niya abri ang pop-up na this application is disabled thanks to Mr. Trump. Dili. Unsa ba? This pop-up is disabled due to the US whatever ba. Ay tara important update from TikTok. We regret that a US law banning TikTok will take effect on January 19 and force us to make our services temporarily available. Tapos na yung mga users nga nag-report, Excuse me, nag-burp ko. you're excused. Okay. Na ay mga nag-report nga ang nakabutang, a law banning TikTok has been enacted. Pop-up ni sa ilang app, sa ilang phone, guys, ha? A law banning TikTok has been enacted in the US. Unfortunately, that means you can't use TikTok for now. We are fortunate that President Trump has indicated that he will work with us on a solution to reinstate TikTok once he takes office. Please stay tuned. So, kanang murag, ambot nga nung gibutang gyud ang President Trump, siguro gipaganahan nila si Trump kay para dili iba ng ilahang app sa US. Murag pagsip-sip siguro ni nila kang Trump. Amigo man si Trump sa China, di ba? Amigo ba sila? Allegedly. I don't know. Nga nung ipaban mo niya ang TikTok? People, like, we need our followers from the US to confirm. Is Trump a pro-China guy? Yeah, we don't know. And we don't want to be involved with that, right? So guys, mabuhi man mo. Mabuhi man ang mga Mabuhi tao. man mo. Pero naay mo hilak. Oy. Naay mo hilak. Di maka-open og TikTok. Kay what if na sila income dito, di ma-withdraw. Ay, no. Pagka January 19, ano siya nga, niabot na gyud og $900,000, ay dili, $90,000 ang akong income sa TikTok. Abrihan ako siya karong 19. Ano siya? Pag abri niya, timing kayo na ban. Naban! Ang $90,000, wala. Niya pagbalik, pag-reinstate kay, zero balance. Sorry na lang yun. Kalaing batasan, no? Nya mo to, nibalik naman ang TikTok. Nabalik na. Nibalik naman. Ayun na mo gilak mga taga-US. Dili na mo hilak. Oo, sige, Okay go. na mo. Okay. Pero, nonetheless, kuyaw gyud na ang conspiracy theory nga kanang ang TikTok daw kay ginagamit para mabugo ang mga tao. Kung gingon nimo ba? Feel ko lang. Dili na confirmed doy. Tanan na to. Guys, tanan na mong ginastorya diri. Take it with a grain of salt ba na siya nga term? Grain of salt. Don't believe us right away. Do your own research. Don't be a sheep.
Like, if I say something, don't believe it. Like, do your own research. That's why we say it's a conspiracy theory. And also, what we talk about here is mostly chismis. So, don't take it from us. Oh, mga chismis na makabright. Mo ba? Ano sa mga chismis na kabright? Makabright na. Basta, makaingon na kapag manganak na Mutuota. tong, Mutuota. pag manganak na tong Ay, anak si ni AJ Blank, pag mga anak, pag iyang anak gani, mabala na, pag ipa-IQ test na to na. AJ, ipa-IQ test na yung anak, pag anak ni mo, ha? Unya, mo na to, nibalik na ang TikTok, happily ever after. Yay! Congratulations, mga TikTok. Wala ko di ko apektuhan. Ay, wala ko Ay, naapektuhan. nag-upload ba ako mga content na to sa TikTok? Follow us on TikTok! Nadi ta sa TikTok? Naman tas TikTok. Wala ko kabaluan na. Dagan kay ko wala na balaan, guys. Kay busy kay ko. Oh, busy kay si Darling, guys. Pasayluan ninyo. Oo. May na lang nakasingit tag holiday ron. Oh, bitaw. Oo. Uy, guys, Happy Lunar New Year. Ay, uno. Karon to. Oh. Yeah, nabi me 1/4 Chinese blood. We do. Cause our dad, or I would not call her dad. I would not call him dad. I would call him the man that donated sperm to our mother. The man. Kuan, half Chinese. Tama? I don't know. I don't know anything about him. Half Chinese siya. So, sa to pa, 1/4. Nag-calculate lang ko ba? Oh. 1/4. Imagine na ninyo ang calculations. No. Oh. So, happy Chinese New Year. Ay, Lunar New Year. Lunar New Year ilang term karon. Mao ba? Oh, Happy- maski sa Google Calendar kana mag-check kag holiday. Oh? Lunar New Year nakabutang. Mao ba? Oo. Okay, sige. Happy Lunar New Year sa Yay! atong mga nag-celebrate. Yay, salamat. Yes. Sa Salamat sa holiday. Okay, walay klase, walay trabaho pug ko. Walay trabaho si Darling. Pasalamat to. Oh, thank you so much. Next. Si Didi na pod. Mm. Balik-balik naman si Didi, uy. Didi, nasuya kuno kang Luigi Mangione kay mas popular sulod sa prisuhan. Kailan na mo kay Luigi Mangione, di ba? Amo nang topic na namo siya last episode. Ingon mi nga si Luigi kay gipatay niya ang tag-iya sa usa ka insurance company kay tungod dili i-release ang ilahang claim sa insurance. So, more siya anti-hero, no? Ang naitabo. Ang pagka-present sa iya sa media. Dili siya confirmed kung unsa gyud ang motibo, pero speculations kay ingana gani ang nature sa mga insurance company, di ba? Palisod-lisuron ka para i-cover ang imong needs. Onya. Mao to nga. Wala ta kabalo kung unsa gyud ang iyahang motibo, pero we can speculate. Pero ako pangutana, parehas di sila prisuhan ni Didi. Oh, Hala, kuyawa ba sa mga pagkakataon? unya, Oo. ang attorney ni Luigi Oo. ug ang attorney ni Didi, Oo. mag-asawa. Kuyawa ba? Tinoda! Oh, Ano kuyawa, oy? masaw na to sa Daily Mail, which apparently isn't a very good Source. source. Dili siya good source because Tabloid siya. tabloid siya. Ana na lang. Pero anyway, the source is coming from them. Jealous Diddy is raging that Luigi Mangione is getting more attention than him at their Brooklyn prison. The rapper. Pati sa prison na ade ka ng mga mean girl scenarios. Oh! No? Oh! Naay ka ng popular girls, naay mga Kay si Diddy dito sa prisuhan, according ani sa article, si Diddy dito sa prisuhan, he is hated. He's hated. Oo, okay. Why ganahan niya? Okay, alangan kay ang iya man kung gipampatay mga inosente. Ang mga gipampatay gi-confirm na nako, guys. Guys, take it with a grain of salt. Oo, Ang all the atong time. chismis. All the time. Kay sige, basahan na to ni B. The rapper 54 and Mangione 26 are both awaiting trial at Brooklyn's infamous Metropolitan Center in New York, and Diddy, real name Sean Combs, is reportedly raging that the alleged killer is more beloved than he is among inmates. Kay bala baka naagod to'y nakoy nakita, pakitaan ninyo na sa YouTube, na ay reporter sa gawa sa prisuhan. Dito siya nagbalita. Nag-alap po siya sa uluhan sa itong nagdilaab na mga balita dito sa gawa Nag-ala sa siya prisuhan. dito sa gawa sa prisuhan. Okay.
Onya, nagasagit sa iyaha ang mga piniriso dito. Unsa to kanang O sige, syagit. tarunga daw ang sitwasyon ni Luigi. Luigi is suffering. Wala daw TV si Luigi. Kanang isolated daw si Gisyagit Luigi. na. So, nadakpan gisyagit. sa audio, nadakpan. Unya, nangutana ang reporter sa TV mismo, nangutana siya sa mga inmates. Siya dito ang nangutana, does Luigi have a television in his cell? Anong Tapos- tagaan mag-TV ang priso? Ganito. Nananaw gani ang uban prisuhan? Oh. Ay, ang uban piniriso? Unya, pagkataod-taod kay ni Shagit, ito, no! Nagistoryahan na sila through TV, ang mga piniriso. Free Luigi! Nag-ana ang mga So, beloved good siya ato dito nga prisuhan. Beloved siya sa prisuhan. Na Free Britney movement siya dito. Oh. Beloved siya dito. Oo, unya, nabatay labot ana. Naatay labot, ana. Ano man? Kaya ato ani siyang content. Mo ba? Wakoy labot, guys. Dili ba to? Content na to. Oh, sumala pa. Diddy has been throwing tantrums over the fact that Luigi is getting all of the attention in prison and is being revered as a hero after literally murdering someone on camera, the source said. Mo ba? Upset. Diddy is reportedly upset. Because he claims he's innocent of sex trafficking, yet he continues getting so much hate inside the lockup while Luigi gets so much love. Murag ba, Serious isip yan. bata si ko ano, si Didi, if tinuod bang galing na kung tinuod nanilos bang siya galing. nga, dili siya sikat sa prisuhan. Pero anyway, makaingon Pero dyan ka sa tanan ni mong giingon, mo ra gyud niya kong concern. Ngano ang pangutana sa reporter kung naabay TV si Luigi? Mo na gyud na ang ato ang mga kuan. Ambot, ganun muna yung Ang ako alang ba ngano man nga mag-care ta sa mga no offense sa mga loved ones sa prisuhan, no? Pero napriso man sila for a reason. Tama ba ko? For example, kung na sila sa kanang high security prison, like ang ilang mga cases dito is mga pang high level, mga murder, organized crime. kidnapping, unsa pa na being a drug lord or something. Anong tagaag pribilehiyo nga mag-TV? Ambot lang. Ambot lang. Wala ko na nasuko nga na TV. Nag-question lang ko, guys. Oo. Ang question ako, ngano man ang reporter, ang iyang concern, kung naba doy TV si Luigi. Sa iyahang cell. Oh. Kay di ba naaman gunay common sa akong pagkabalo sa pagtan-aw sa Joker nga movie, kay naay common area ang mga prisuhan para mo tan-og TV dito ang mga tao. Naay common area. So, Tapos guys, kung tahay 100 sila ka piniriso, mutanaw sila sa isa ka TV, kisay magbuot sa remote. ang Ako ang pulis. pangutana. Si pulis. Ang pulis malamang. Oh. Guys, nalibog jud ko nganong na TV, paawayan jud na nila. Labi na kung ang isa di ganahan mo tanaw og balita, ang isa gusto niya movie. Nagsabot siguro na sila. Doon naman sila sa meeting. Mag-meeting di ay. Ay dapat mag-meeting man gyud. Oo. Permente yun na dapat mag-meeting. Pag magsugod sa mga unsa pay buhaton ni mag-meeting yun na. Mag-meeting. Pati ang mismong officer na nagabantay sa laha, apil na sa meeting. Ako'y magbuot sa remote. What if MWF ang magbuot prison cell A? Then ang TTH prison cell B. Then basin Saturday, mo na. Sunday ang mga kanang officers. Basin ingon ana. Basin lang po. Wow, kakabalo. Basin lang po. Pagod na siya. Uy. Huwag natin mga comment, guys. Oy, hello commenters. Ang ingon diri ni Tulits. Hello Tulits. Ano siya, ang uban diri na ay house and lot sa sulod sa prisuhan. Kuya, bagod ana. Take it with a grain of salt. Take everything with a grain. Pero 'di ba kanang naay mga naamang gani may mga cellphone Basig sa na yung prisuhan. mga condo unit. Na yung mga condo units. Ay, di ay ba na yung mga high rise sa Na ay prisuhan? jacuzzi, na yung mga Ay, water may hot heater. tub, may pool. What if Ay, lang? oo. Wala kay bills. Ay, magpapreso na lang ang Free food. Magpapreso na lang siguro ang uban kay Pero joking aside, najud ba yay ing ana ng mga tao, Kring? na. Kanang magpapriso na lang. Kanang homeless good na. Homeless good na kanang inosente lang. Wala lang gyud siya balay, walay income, walay makaon. Mang-hold up na lang or Para mapriso. Para mapriso. Muna na ako'y nakita na documentary. Oo.
Pero sunod na nga topic, luoy kayo masakit ang dughan. Ay dili ganan screen ana ng mga topic kanang sakit sa dughan. Dili siya ganan ana ng mga topic, guys. Gusto niya kanang mga way pulos. Gusto ko kanang Way pulos. Oh. Napatay isa ka comment diri gikan kang Tomsky. Oh, hello Tomsky. Ganag-hello naman dahil ita ka ganina. Oo. Oh, unsa man? Ano siya, basin na ay kaila siya sa prisuhan na ay connection. Kung si Didi na imong pasabot, of course, na siya ay connection sa tanang lugar. Oh. Oo. Pero kung si Luigi, Kung ang pasabot ni Tomsky kay ang imuhang ginaingon nga naay balay. Ay nanaay pribilehiyo sa sulod. okay. Oh. Oh, nanay mga dato na nanay mga connection sa sulod. Oh, ay gigunitan sa liog ang mga Oh. officer diha. Oh. Na mga lagay, mga Oh. gilagyan ba? Oh. Dili lagay nga kuan kamo Bisaya mo, ay mo sig kuan og mga huna-huna nga mga binastos, ingko na ilagay, ang lagay pasabot gitagaag kwarta. Dili ang lagay nga kuan. Kamusta ang iyong lagay? Ang imong lagay kay nagitay. Kamusta ang iyong kalagayan? Kamang-kamang siya makita ra gyapon. Oo. Karon moving forward na ta. Natay unsa pa ni? Kaning isa pa ka topic diri nga. Ang Grab driver ko no. Oh, kining Grab driver. Oh, gikasuhan ko og sexual harassment. Gireklamo. Gireklamuhan og sexual harassment. Si kinsa ang nagreklamo. Itago nato sa pangalan nga Daniela. Ayun na itago Blank. kay public man iyang post. Sa bagay. Sige, Daniela Blank. Si Daniela Charlize Blank. Sa mukha, uy. Daniela Blank? Dili, full name na lang. Guys, public iyang post. Ang spelling sa Charlize, kay si Charlize Theron. Charlize Theron. Oo. O, ayang Daniela kay double L. Daniela Charlize. Gidetalye, gid ni mo Alam mo, ba? public man iyang post. If Gidelete na niya iyang post. Guys, i-delete to akong gingon. I-delete to akong... Gidelete na niya iyang post. Anyway, naay nag-post. Naay nag-post. Ay, isa perting taasa sa iyang post. Guys. Basahon ako ang first 2 paragraphs. Oh, so, go. Ano si Daniela? Trigger warning, sexual harassment. Do not book, capital letter. Do not book or get in a car with this driver. Gisulti niya ang full name sa driver. Isulti na tong full name. Jericho De Luna Narvaez, Silver Toyota Vios NFR 2826. Oh. Mo man na yung reklamuhan, di ingnon, public man guni nga post. Deleted na gani. Pero giingon na niya ang full name naanay And mga screenshots nag-screenshot. all over the place. Oh, screenshots are all over. Yan iingon siya na, gitag niya si Grab. Grab, I'm still shaking from Ay, every... nakay ka ng sad nga kuan diya. Ay ka ng intense nga sound effects. Wala mo ko intense sa sound effects. Ay, wala. Ayaw na lang. Sige. Sige, buhatig drama. Ako ang director, Mino kanako ha. Mino kanako. 1, 2, 3, action! Grab! I'm still shaking from everything that happened just a few minutes ago. Our Grab driver, during the trip, Sige, unsa ko na pagsulti? I don't kuan, wanna... nagdula sa iyang lagay. Ang Grab driver nagdula sa iyang lagay during the trip. Oh. Basahon na lang nato ni, uy, kay para makasabot ang ato ang mga listeners. Sige, go. Ana siya. Ana si Daniela, mga guys. My sister and I just finished our activity in school, mga estudyante. Okay. Since it was late, we booked a Grab car going home instead of commuting and walking so we feel safe. Oh. The moment we got in the car, this maniakis was already breathing heavily and was acting weird. Ang ano man? I was tired from today, but my gut told me to stay alert. 5 minutes pa lang, I started hearing squishing sounds, and he also was breathing more heavily, almost moaning, in fact. I immediately got it. Guys, sa mga Spotify listeners na to, na-doubt ako na. Imagine, wa mo nagtatanaw sa mong Facebook, no? Kamo mga Spotify listeners. Imagine na lang nga na-doubt ako na. Oh. Padayon. I now fully zipped up my jacket.
alerted my sister discreetly and messaged our dad, who booked the trip, to report immediately. I had to wait a little bit to find an area that was more in public and that I was well familiar with. From there, I started an audio recording and confronted the driver. Ay, tesa. Pause na to ang quote. Nganong audio recording lang. Dapat gi-video niya. Ambot lang. O sige, padayon, go. Asan ako? 1, 2, 3, action! I can't be scared or even sound like it kasi he'll think it's nothing. By the way, he picked us up at our school gate. He knew we were students! Kung may ingana ko, capital letter na siya guys yung pagka-type. Sige, go. Padayon. Go. He was in the middle of his session, quote unquote. When I asked him out loud if he was okay, I told him that I noticed he was breathing super heavily. Nagulat siya and tried to laugh it off. I kept asking angrily, anong meron? I looked him straight in the eyes. He said na busog daw kasi siya, dami niyang nakain na kanin. Nakataas yung shirt niya and I saw that only one hand was on the wheel. The squishing sound got louder. Then, Naisakit utok niya ba? Naisakit utok ni. Magpa-check up na siya. ang driver. Ang driver niya, tagaag tambal lang kanang di ko na makamata. Mm. Kanang di na ka makamata ba? Ikumatos na ka forever? Is that what you mean? I-unalive na siya diretso. Uy! Sige, pa din. Then he proceeded to continue what he was doing. Sabi niya, wala ma'am, ang taba kasi. What? Oh my God! Explicit content mo ni Kring! Dili! You ain't seen nothing yet. Oh my goodness. Tinanong ko, nang ano? Ano yung naririnig ko? Hindi, sir. Do I say this? Sure, it's Tagalog. Hindi, sir. Naman ko yung mga bata, tre. Hindi, sir. Nagjajakul ka eh. Hindi sir, nag-JJ Kill ka eh. I'm with mga kids, diri guys. Yeah. At this point, he got scared and started apologizing. Sakto na, I knew the area well. I demanded na itabi niya yung kotse. I told him na saktong-sakto that our dad booked the ride. My sister and I got out safely and went in the nearest fast food place. Buti hindi naka-child lock, nor did he notice that I unlocked yung side ko. Our dad is on the way to get us. Nag-grab nga kami para safe, tapos ganito, naka-t-shirt, jacket and pants ako. Yung kapatid ko naka-t-shirt and pants. My sister was shaking from all the shock kanina. Walang mamanyakin kung walang manyakis. There's a special place in hell for people like this. Tapos gipost niya ang screenshot sa driver unsa man ang ilang kinahanglan. Guys, amo ka ni. Unsa man? Kani? In the middle of our life, guys. Stop it. Just go upstairs. Bunalan ta mo ron og kuan. Luwag. Sige, go pa rin. Gipost niya ang screenshot sa impormasyon sa driver. With the ID picture and the name and the details sa Grab ba. Kaya bala ba ka nga nag-reply ang driver? Wow, nag-post po ng driver, guys. Oh. Public post. Oh. Si Jericho Narvaez, pangita sa Facebook. Ayan, Jericho double R. Tapos ayan ko, Jerricho Narvaez. Unya, basahon ako ni. Basa. Ako na po basa. Ako sige. Dili ako, guys. Basahon lang nako ang ihang gi-post. Pero dili na ako, ha? Buang mo. This is a quote from Jericho Narvaez, his public post on Facebook. Nabasa ko po ang post ni Miss Daniela Charles tungkol sa akin. Gusto ko pong sabihin na di ako nagdula sa lagay sa ride at hindi ko po gagawin ang karumal-dumal na gawain ito sa publiko. Ako po ay isang pamilyadong tao at may 2 anak na babae kaya matindi po ang aking respeto sa kababaihan. Ako po ay overweight, may hika at high blood. Kakagaling ko lang maghapunan at dahil sa kabusugan ay hinihingal. Naiintindihan ko kung paano ito maaring ma-misinterpret ni Miss Daniela. Pero uulitin ko po, hindi po ako nagdula sa lagay. Mapapatunayan rin po ni Miss Daniela na kailanman ay wala akong nilabas na treasure sa kasagsagan ng ride. Gusto ko lang din iklaro na ako po ay hindi nag-sorry o
o nagpanik nung ako ay hinarap at kinonfront ni Miss Daniela Charlize. Dahil wala naman po akong ginagawang masama. Mas nagtaka lamang po dahil bigla silang nag-request bumaba. Kinamusta ko rin po sila kung bakit sila nagpapababa. Papatunayan po ito ng audio protect recording ni Grab na kasalukuyan na rin po nilang nire-review. Halos 5 to 6 minutes lang po sila sa loob ng aking sasakyan. Ako po ay may katabaan lamang kaya iba ang tunog ng aking hingal na maaring ma-interpret bilang squishy sound. Pasensya na po kung ito ay nakakabahala sa iba. Naiintindihan ko kung bakit ako ay pansamantalang deactivated ngayon sa Grab. Hindi pa po ako nakakabiyahe hanggat hindi matapos ang... Asa naman taan eh? Hindi matapos ang investigasyong isinasagawa. Kung kinakailangan, willing po akong harapin at kausapin ng personal si Miss Daniela at ang kanyang ama. Humingi lang po ako ng inyong pag-unawa at naway maimbestigahan ito ng patas at maayos at matapos na ang mga maling akusasyon at panghuhusga dahil naaapektuhan na rin ang aking pamilya lalo na ang aking anak dahil sa dami ng bashing at death threats. Oy. So, nakuan gini si Kuya Driver na Na-suspend. Na-suspend pag yun sa Grab. Kaya giimbestigahan na ay audio protect ang Grab, no? Gina-record di ay niya ang ride. Good. Na audio recording ang ride. Good. Okay. So, mo to, na-imbestigahan siya. Oo. Unya, siguro, after sa post ni Miss Daniela Charlize, Oo. daghan kaayo og basher si Jericho na, si Kuya Jericho Rosales, Oh. Narvaez. Oh. Oo, niya. Unya, ingon pa niya, nakadawat siya og death threats. Oo, okay. Guys, expect petty comments from strangers Oh. when you're being bashed. And if you're trending on social Oo. media. Oo. Expect that because it's a jungle out there. Yes, it is. People are primitive in like social media. Yes, They are. don't know how to behave. Yes. They don't know how to control themselves. Yes, correct. Korekong. Mm. Correct. Tapos. Unya, karon, Oh, niya. nag-post naman si Kuya Driver sa iyahang Side. side. Oh, sayang side. O niya. So, unsa na may masulti nato nga nag-post ang Grab. Unsa man ang post sa Grab? Karon nga nag-post na ang Grab. Unsa yung sa Grab? Ingon siya, Unsa man ang Grab niya? Philippines has completed its investigation into the viral complaint involving one of our driver partners, which alleged his involvement in a public act of lasciviousness. After a comprehensive review of the audio protect recording from the strip, the driver partner's profile, and performance history, we found no conclusive evidence to support the allegations or indicate any malicious intent. We have met with the passenger's family and the driver partner separately to share the findings of our investigation. During these discussions, we listened to their concerns and provided support on issues that required clarification. In short, mura gisaydan nila ang driver. Gisayda nila ang driver. Nga wala kuno'y gibuhat nga mali nga walay acts of lasciviousness na nahitabo. Wala. Mo na ang conclusion diya sa ilang statement na gipagawa sa Grab. Karon kay tungod na based na sa ilahang investigation using the audio protect. So every time you book a ride sa Grab, the app automatically starts a recording during the trip. Yep. Apparently that's what happens. I'm not sure about that. You may do your own research and confirm that really happens, but Nabay basically pop up ang Grab karong kaganinang buntag wala lang nako gi-open. What you need to know about audio protect. so naa jud di ay siya. Nagpagawas na sila So og it's pahibalong. confirmed. So it's confirmed that audio protect is there. Yes. Did they just put a notification now that O, because this gaganina buntag. happened? Because this is an invasion of privacy actually. Murag, di ba nabalita man natong, kano sana nabalita nga, dili may ganahan nga mag-record ang Grab sa among audio during the car ride. Kay invasion of privacy gani daw. O gani. Pero now that this issue is like trending,
ilahan ang officially confirm nga naagyo day audio protect. We are being recorded while we're on a Grab ride. Oo. Siguro okay lang na because Tungod aning nga nahitabo, makita nato ang iyang benefit. ayang benefit na a double-edged sword lang gyapon na siya. Ay, uno po. Oo. Pero actually okay lang na siya, mas daghan na siya benefit because I think ang Uber sa US, whenever you book a ride, I think lang niya, dili ko sure, wa po ka to US po guys, pero I think lang sa kadaghanan ako ginatan-aw nga US content like movies, film series, whatever. Pag every time you book a ride, you're being recorded as well. Like na-adjoy recording. Di ba natin makitaan? Ay, kanang Oo. video mismo. Oo, sa during the trip. Kita ko It ana nga mga protects video. you as a passenger and the driver. Oh, and the driver as So well. that there are no his side or my side, there's only a fact, the video evidence. So kung na audio protect, I think that's okay. Oh. Mas mayo gani kung camera na lang yun na. Ayaw na alang-alang ang audio. Kaya dili man makitaan kung nagdula ba sa lagay. Mo gani no. Oh. Pero madunggan ang ilahang conversation. Kay gi-confront man daw ni Miss ang driver during the car ride. So, karon you take it back. Oy, ay mo ang giingon ka ganina about kang driver. Unsa di ay? Nga... Uy, wala pa man ta kabalo. Pero you take it back na. No, I won't. Ay, dili pa gihapon ka mo tuo kang kuya driver? Dili kay ang Grab man gud ang naglabas og statement na nag-side sila sa driver. Nag-side sila sa There driver. should be like a third party to review the recording too. Of course, Grab is protecting their interest. They're Oo, protecting sa their... bagay, no? Ay, bright ka. Kay kung na, excuse me, kung ma-prove na nga na ay acts of lasciviousness na itabo, madaot man dyan ang Grab. Madaot man dyan ang Grab. So, dapat na third party like police or kisabay pwede i-involve diya nga mo review sa audio protect na recording. Wala ta kabalo Kay nga. kung Kinsay namin na, wala ta kabalo. basig na nga nag-gaslight lang po ning Grab. Tinuod gyud yung naitabo. Wala no. Kaya ako, matuwa man pod ko sa driver pod. dili. No. Don't do that. Magbuot man ka sa kung... Dili guys, dapat ka nang di ba hunahuna ako ang Grab lang ang nag-review sa recording. Who benefits this result na wala kunoy acts of lasciviousness? Ang nag-benefit ang suspect, which is the driver. Ang victim, alleged victim, unsa man ang benefit niya? Nga kamo ra may nag-review, Grab. Basig na dili man nato na No! Charot dili lang, nato charot lang. discount ang experience ni ate girl. Wala ako nag-ingon na makaksiya. Ang ako alang gingon basig na mali lang siya. Si ate girl. Oo. Pero what if tinuod? So, dapat, dili ta mo rely sa Grab. Para sa kuha lang ha. Ngano mo tuo ko sa Grab? Inyo man ang interest inyong gina-protect. Maski pag ang driver, pwede ninyo throw him out the bus. Like, kanang kuan ba? Throw him under the bus. Ay, throw him under the bus. Mali akong term. Throw him under the bus, di ba? Pwede man ninyo na buhaton po, pero mas better man good as a company, just for me ha, to also clear him from the allegation so that overall, limpyo jud ang driver o Grab, di ba? I just don't think na walay bugo na mubuhat sa kung unsa ang napasangil kang kuya driver. Uy, Kring, ayaw, kumpiyansa. Na unsa di kay nasintihan ni mo, uy. Naay tao na ing ana. Pero dili, naay tao na ingon ana, pero dili ka na ang iyang gibuhat. Siguro, kidnapon niya, mutuo ko ana na ay mang kidnap, pero kanang magdula lang siya sa iyahang lagay. Pang, di ba naing ana, ka na magdula sa lagay sa public? Nangayog kampi. Guys, comment ra good. Naing ana. Namino siya sa earbuds. Wala pa daw. Ay, delayed. Delayed. Delete. Dili po. Naay nagaing ang Kring. Naay magingon ana. Pero dili lang ko mutuo na kanang habang nagatrabaho siya. Kay ganong nagapanginabuhian siya. Kay ganong nakaingon ko na hitabo na yung ana. Kay ganong nakakita ko Mga video. homeless lang siguro na nga tao na walay mawala sa ilaha. Na ako'y nakita ang video sa una pa kay itong panahon, like 5 years ago, 6 years ago, gireklamuhan po siya kay nagdula siya siyang lagay sa jeep, mas level up to.
Dagagig pasahero. Nagdula siya, gitabunan lang niya bag. Sa jeep? Oo. Nya mo Nakatoy sakit sa utok, nang inabuhian, manggod ni si Kuya Driver God. kung nanginabuyan, way sakit sa utok. Ikaw manggani na nanginabuyan na sakit sa utok. Unya, ako po nanginabuyan na po ko'y sakit sa utok. Tanang tao pwede man na sakit sa utok. Wala lang na diagnose. Oy, ako ba negative jud ba kay ko sa tanang kalibutan pero kanang dili lang gud ko gusto mo tuon na Dili, kanang naalagi ay, tao. naalagi kring bala It's ka sad. mo. We live in a sad world. Usa day ka, dapat on the defensive side yung ka perminti. You don't Oh. think of people as approachable and nice and warm and Bitaw, happy. bitaw. Ingon ana man ko, dili man gyud ko mo kuan. Oo, mga Mag-ana lang ko. Mag-ok lang ko sa sulok. Oh, ingon ana gyud ko. I always have my guard up everywhere. O natin comment bag, ana si Tolitz blank. Oh. Ano siya, mao siguro gidelete ni Daniela ang iyang post siguro. Okay ka nang kay siguro nakadawat na si Daniela og pangbash kang sa mga moto kang Kuya Driver. Amo lagi na ba? Kay nag-lock og profile si Daniela og gidelete niya ang iyahang post. Guys, ani man gud dapat ta. Sultihan ta mo. Dili ni advice pero nagsulti lang ko. Basta lagi may tabo sa inyo ang crime. Crime man dyan eh. Oo. Kung feel ninyo crime man eh, kanang gibuhatan ko ging ani. Oh. Dili na i-post. Diretso kas pulis. Oh. Pag ma-involve ang pulis, ang grab wala na sila mabuhat ana kay ang pulis mismo ang mo appeal po nag-review sa recording. Oh. Mo na to siya akong pasabot. Dapat na third party mo Oo. review atong recording. Oo. Kaya imora siyang gi-post, di syempre, ang driver mo defense ang sarili, ang grab mo defense sa ilang company. Sila rapod mo review sa recording. So syempre, kisa man ang luoy diri, syempre ang biktima, di ba? Oo. Mm. Oo. Pero nagbalik na bata kay murag nakita na ko si OBS nga nag-disconnect reconnect. Anyway, unta wish lang nako kang Daniela unta. Wish ko lang. Ang wish nako para sa imo unta makakita ka og peace kay daghan siguro kay ni siya basher si Daniela mo na nag-delete siya og post. Kring, nakoy point man good. Sorry for interrupting. Na 1 star na po mo. Buwang mo. Akong point kay, nganong buhaton ni Daniela nga mo post siya for what? Why would any person receive hate for posting something like this? She would not post this without a really, really valid reason. Kay na-shake gani siya sa si Daniela na-shake siya sa experience. That's why we niya. have to also believe her. Social media na ba yata karong panahon na kung Oo. na-trauma ka sa imong experience, kailangan i-post to validate your emotions. Oo. Pero Daniela, dapat wala jud ka mag-post ka. Fine, gusto nimo i-post. Pero dapat una nimong gibuhat, gi-report sa nimo ni sa mga kinauukulan. Oo. Estudyante batanon pa so they act on impulse. Mo to ang nahitabo kang Daniela. Oo, Si Daniela Mondragon. Mo ba? Unya, gusto lang ta og peace on earth. Charot. Kanang dili ko ganahan lagi maghula-hula nga naaingon ana nga mga tao. Although I understand na naaingon ana nga mga tao. Nalagi. Naa. Oh. Naa. Dili lang ko gusto maghuna-huna. So, pati sa nainunduman lang nako ba? Ang zaman. In Japan, ang ilahang mga kamera, Japan? kay dili pwede i-disable ang camera sound. Malahi ta guys. Ay, kay para mabalaan nimo kung gikuhaan kag picture. Okay, daghan ko noog manyaki sa Japan. Oo, mutuo ko ang dagag manyaki sa Japan. Pero nga nung daghan og manyaki sa Japan? Kay ngano. Ang kanagong atumog mga PORN sites. Oh? Oo. Na-adjust sila ka ng sariling kategory. Oh. Gila naman ka na. Di ba naman ay sariling kategory tanan siguro or Japan lang? Di na. Wala sa. Sweet. Sweet. Dili ba? Na sila ka ng world nga. Kanang extensive kayo sila ba? Na sila mga kuan. Kanang basta kanang I've heard about it. Na sila
the worst. Ay, dili siguro the worst, but it's Lahi silag mga kuan Naay dito, kategory nga. gani katong batanon pa ko ha. Ayaw ko kuan na. Katong batanon pa ko, ba curious man gyud ka, di ba? Nay video nga kanang newscasting siya ba? oh. Nag-newscasting habang ginakuan. Na siya kanang sa uluhan sa mga no, so uluhan sa mga nagdilaab nga mga bulitan habang naay nagakuan nagajugjug sa likod niya. Ing ana sa Japan. Nakita na ko na sa una video pa ko bata pa ko ato. Hoy, abi na kog siya ang ginakuan. Siya siya ang ginakuan. Babae siya nagdala gid siya kanang papel. Di ba naman ay papel ang mga newscaster dala-dala? Sa ka, oy. Sinuli di Castro, di ba nagadala man nagpapel? Oh. Oh, katupod sa Japan to siya nga, nagdala siya og papel. Siya sa uluhan sa mga nagdilaabad na napalit sa Sa uluhan. Oo, niya ginagjugjug siya sa likod. Okay. Oo. Unya ay dili na ko ganahan ani nga topic guys kay naa daw sila kategory na kanang childlike ang mga figures. Ano childlike figures? Kanang Ay, ka na magpabata-bata. magpabata-bata. Oh, tama naa na tayo. sila, dili na ko ta. ganahan ana, dili Tama na ko na ta ganahan ana. content, ana. Dili na ko ana. Mabot na ta ana di ang topic. Dili na ko ana. Anyway, kung naamoy reklamo sa mga Grab, Oo. dapat mo report o sa dili o sa mag social media. Mas maayo ginang dili jud ma-involve at all ang social Ang media. social media. Unless jud kung na may mga exception, guys. Ayo pud kog na nga. Wala na ni darling, dili na lang jud dita pwede mag-post sa Facebook ug kuan. Pwede man, guys. Pwede man, guys. Pero kapag ka nang pasaing-ani gani nga crime, first ninyong buhaton is mag-report sa before mo mag-post or don't post at all. Mag-report na lang jud mo. Tapos pag need jud ninyo og justice after reporting, then post it. Oo. Wala mo kuning bawal. Pero unahon jud mag-report. Kita kita nawang nahitabo na internal investigation ang nahitabo. Ang Grab lang og driver ang involved ug ang family. There's no Walay no ebidensya nga naay pulis, naay attorney. murag walay. Basig nagsettle lang sila. Oo. Excuse me, bantog siguro gitanggal ni Daniela no kay basig, ito ang bayad namin sa iyo. Tanggalin mo ang iyong post. $1 million. Unsa ning giingon ni Tolets? May natulfo ana dati, di ba, na nag-post ang isa ka BPO employee na dautan ang angkas bato or any bike Motorcycle. na naga-work lang pero at the end of the day gi-admit sa babae na dili to tinuod iha original na gi-post mao giban siya og work sa iha company. Unsa naa siya gi-accuse nga ingon ani gihapon nga style? Unya dili di ay to tinuod? Wala kay ko nakagets pero nakagets ko nga gusto siya magpa-famous so nag-post siya nga na ay something wrong sa angkas. Naa jud ba yung mga social media brain ang mga tao karon no? Gusto silang musikat, murag og kita podcast ta kay gusto ta mo. Ay dili, gusto lang mi magstoryahan ay secondary na ang musikat. Gusto ta magistoryahan ay mo lang siguro na pero guys, ani man guni Taron. sayangan mi sa mga kanang mag-uban mi ni Kringkay daghan kay mi ginaistoryahan. Sayangan mi ba may pag i-broadcast na lang namo among ginaistoryahan kay sayangan mi nga way maminaw sa amo. Wala may maminaw sa amo ani. Kami ra mang duha mag-istoryahan nay. Moto nga sayangan mi kunay maminaw sa ato kring basig na ay makakuan na ay maka-relate. Amo na lang i-broadcast. Mao gani no. Oo. Daghan na kaayo og mga famous ron tungod anang mga post sa social media kung unsa na lang ilang ipang post. Oo. Mas hindi na tinuod. Maskin dili na tinuod. Pero guys, wala man ta nakabalo sa naitabo. We were not there. We didn't witness anything. It could be true na nagdula sa lagay si driver or it could be na gusto lang maging popular ni Daniela. Dili, ang the middle ground there is, nagtuog yun si Daniela, nga naagyo, ginabuhat na milagro, si Kuya Driver, na mali lang si Daniela. Kaya siguro, kay ang post ni Kuya Driver, guys, ako anong opinion? Lahi man akong opinion, guys. Ako opinion? Lahi mig opinion, kay lahi man siya. Lahi mi og naong. Lahi po siya nga baba.
Lahi kong pangutok. Oo. Kay sa nabasa nako ang post ni Kuya Driver, dili nako ginakuan si Daniela girl na kanang laing kag batasan nganong giingana nimo. Kanang dili nako i-invalidate ang experience si Daniela girl nga nainguna ana gyud siya Correct na ko. shaken gyud siya. Oo. Daniela girl, I wish for your comfort, for your peace. Namali lang siguro si Daniela girl kay ana si Kuya Driver overweight daw siya. Basig gihing sorry na naluwaan ako kong laptop guys. Basig gihika gyud si Kuya or na unsa ba na kanang nahinga siya kay high blood si Kuya Driver niya. Daghan kay siyang nakaon basig humba ang iyang gikaon. Nya nahingal siya kay overweight daw si Kuya Driver. Unya na nagsiguro ana-ana siyang tiyan kay kanang lain na gid kayo iyang paminaw basig gina-atake og high blood. Basin, ambot lang, wala ko kabalo kung sa sintomas na ng high blood. So siguro, nagsige ana-ana si Kuya Santian, kay busog kay siya. O niya, katong niingon siya nga, ang taba kasi, ni ana si Kuya daw, according to Daniela. Pero basin, ang giingon ni Kuya Driver, kay ang taba ko kasi. Basig, mauna ang giingon ni Kuya Driver. Opinion ko lang ito. My thoughts and opinions do not reflect that of darlings. Correct kong. Guys, iyang opinion mo to. Lahi mo lang opinion. Naingon na nako ganina, pero balik ko nako. Basig tinuod tong nahitabo. Kaso lang si Daniela, wala siya nag-report sa police. Therefore, we could not prove if the recording was if the recording reflected what happened because it was only internally reviewed by Grab, which of course will say na nothing happened kay ilahang gina-protect ang ilahang kumpanya. Ang audio protect feature sa Grab is company protect feature. Oo, saan man na to guys? So dili gyud tama ka balo sa tinuon. Oo. It's only between them. Correct kong. So, dili tamang bash. Do not come for any people. Yes, ayaw iba si driver, ayaw iba si Daniela. Di ta mag-apil-apil except kaming duwa nag-apil-apil naman mi. Oh. Pero Kita-kita ra ni nga istorya, guys. Oo, pero di ta mag-apil sa social media ka mga tag death threats. Ayaw na mag-apil. Oh, dili ta maadto dito sa ilang mga profile. Kita-kita ra diri mag-istoryahan ra ta. Pagawasan nila lang. Kita-kita lang. Oh, kita-kita Oh, lang. kaya mga kalagot na to. Diari na to ipagawas. Correct kong. Ice cream yummy. Ice cream good. Anyway, pila ta ka oras nag-record guys? Amot lang guys. Pila na naka-oras? 1 hour 14. Tama na guys. Oh. Uy, nabi kay kuan. Nakay sa man to. Na ako'y Ambot bitaw sa man ang mga balita ron. Wala na. Man na. makalimot ako. Unsa di ang balita? Wala man. Okay ra man. Unsa pa may laing mga balita ron? Wala na, uy, tama na. Gutom na ko guys. O gani, gutom na mi guys. Sige, tama na guys. Tama na guys. Ayaw ba? Ayaw ba? O nya, kuan na ta. Unsa may ato ang Vote in the poll na. tong Okay. tana o vote in the poll. Vote in the poll. Mutuo ba mo? Kakisa mo mutuo. Muna ko, ako'y nakauna. Oh my God. Og si Darling karon ginatay pang iyahang pangutana para sa ato ang poll question. Madali lang guys. Kang kinsa mo mutuo. Vote! Ready? Wala pa man ko'y pangutana. Ay, mga tanan ni mo sa man. Nasa mo pong tana? Nag-isip ko. Ang kuan na lang, explain yourself na lang akong pangutana. Explain your yourself answer. sa imuhang poll. Hmm. Oh, sige, sige. Type na. Hello guys, thank you for watching. Kisa man na nag-watch. Wala ko kabalo. Dili makita no kisa nag-watch. Like you will not know. I can see some people watching but I can't click it. If I don't know how to see who's watching right now. Dili man na Except sila kay maklik. Tolits, kabalutan namin no siya, di ba?
Og si Tomsky, naminaw, og si Wilmar, naminaw. Salamat kaayo, Oo, mga tulo na higala. to tanan. Oo. Oo. Thank you so much. Oo, si Nathaniel Blank. Dili, di ay mo na kung anong si Nathaniel Blank. Ay, dapat man gyud na siya siya. maminaw. Kay, kung dili na siya maminaw, bunalan. O, si Tulits nakasugakod sa atong isa ka oras nga panag-uban. Salamat, Tulits. Tulits. O, dali, sige. Okay. Ready na your, your sound effect. Uy, saba mga bata, guys. O, pasag din ng mga bata, guys. Okay. Sige. Vote in the poll! Kang kinsa mo mutuo? Kang Daniela? O kang Kuya Driver Jericho? Og ang pangutana. Di na po duting. Og ang pangutana. Defend your vote. Nganong mutuo ka kang Daniela or nganong mutuo ka kang Jericho. In 1,000 characters. Minimum of 1,000 characters. Minimum, maximum. Minimum. Minimum. Ay, Minimum of 1,000 characters. Okay, fine. Sige. O, salamat gihapon. O, salamat pag-usap sa atong tigpaminaw. Sunod na pod. Mag-live na po ninyo pohon. Kay malingaw man may mag-live. Sige na, pag-outro na. Karong Sabado, mag-live ta. Unsa ang pizza ng Sabado? Tanawa daw. Kay kung basin ako ikibuhat. February 1. Sabado is February 1. I don't have anything on that day. Then we can go and record. Ang buwan ng mga pag-ibig. Record tag February 1. So, mag-live me February 1, okay? Okay. Sige na, pag-outro na, guys. Asa na to akong outro, guys? Guys. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. O nya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are sometimes anonymous. Sometimes, dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor for the show. Like, you can sponsor us. Really. It's Seriously. true. Seriously. Tinuod ka na. Tinood na siya. Go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. DILINIADVICE.com. You can donate through GCash or coffee.com. And if you Salamat. donate, we improve our equipment. Like right now, our mic is so busted. This is a cheap mic. Yeah, it works. It works and we love it. Yes, but we have to upgrade for sure. Ano man na, upgrade ba na? Hinahinay man na upgrade. And Thank then you so much. we have to have a mixer. Oo. And we have to have better camera. And then we have to have like a better tripod. Yes. Yes. That's it. So guys, thank you so much. Morto. Thank you so much, guys. See you again soon. Bye. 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 Bye guys.